Pagmunta mga igsoon. Buntag po. Happy New Year, tanong tanan. Unang Domingo sa bulan sa Enero. Unang Domingo po sa Tuig 2024. So, salamat sa Ginoo sa lain na po nga higayon niya. Ihatag na ito. And then, sa 2023, sa mga pagsulay, mga problema ng atong nasugatan, apan malampusog kita, ang Ginoo nagapadayon sa paglugway ka na ito, nakalapusta, nakalabang nining tuig 2024. So, dalay ko na Diyos atong ipasalamatan sa kanunay. Bisan pa rin ng adlaw, unang Domingo, mo'y panahon na kita makahimo sa paghalad sa makinabuhi, ngunang halad ng buhi, na kita makahimo sa pagdinasigay gamit ang mga pulong sa Ginoo, makahimo kita sa pagtuon sa iyong mga pulong na mo'y pagkaos ng mga kalag. Bisan pa usa, makahatag kita ang pagdinasigay gamit ang pulong sa Ginoo. So, na hindi ka puntagon, mo'y kita mga ikson sa pagtuon na usap sa usap ka tema, may tungod sa mabuta na I'm sure ato na nang ipagkisgutan sa nang labay nga mga Domingo, pero sigapon ato ning balikon sa pag-refresh tungod kay mora manigson ang mga butan atong pagkisgutan tungod kay ang atong gigamit Biblia raman. So dara diyan ta magtuyok-tuyok ikson sa pulong sa Ginoo atong balik-balikon basin og nalimutan mapahinumduman ta, mapahimangluan ta diya sa pulong sa Ginoo. O at lesson, kining gitawag ikson og sala sa dila. O kining sin of tongue. I'm sure, aware na ta ikson na kining dila o sanay siya ka bahin sa tong lawas, matun pa, walay pukog. O pero, kaya niyang pawayon ng usa ka barangay sama sa usa ka siga sa usa ka palito nga kaya niyang dauban ang usa ka lasang. Inanaw sa bigson ang atong dila na din usa ka gamayng bahin sa itong lawas, pero damo kay na siya ipikto diha sa itong kinabuhi ingon nga Kristohanon. Sa mga dili Kristohanon, ingon pa dili ta awin sila kay basta nasa gawas, sure bull na yun na siya ikson tungkol kay wala man sila diha sa atong Ginoo. Wala sila natunluan sa mabutang na angay nilang pagkalikayan. So kita nga mga magduto, atong tunan kining sala sa dila. Kaya gitawag nila like, so, filthy speech, profanity, o kining gitawag niya o EOP mesin. O unsa man na iksoon ang mga butanga, kanang filthy speech, kanang dili maayo nga mga pulong, kanang mga hugaw nga mga pulong. Profanity, ato makita na usa ka sa tuwa pa na mga pulong na pamalikas o kining eupemism. Ang kita na Wigson sa dictionary, wala siya ay piho o klaro kayo nga orang sa tuwa nga termino, sa tuwa ang pinulungan nga binisaya, bisan pa sa Tagalog, nagulagway kiniyong eupemismo. Pero kung di mo tanawin ni Xon, naghulagway na siya, kanang mapulong ba nga murag tanawin ni mo, dili kayo siya halata, dili kayo siya bulgar, sa laktod, mura siya kining pulong ba nga talo-talo, o talo-talo, italo-taloan ni mo siya, pero tanawin ni mo, ang ihang kinatimukan, dili may Xon ang mahatag o makahatag o kining, dili makahatag o kanang pagdasig sa usa ka tawo. Dinhi sa Matthew 12, versikulo 36, naigisputan ni Hexoon ang atong Ginoo. Matun pa rin sa English, but I say to you that for every idle word may be speak, they will give account of it in the day of judgment. Sa tuwang pinuluan, og dagaingon ako kaninyo, nga sa tanang pulong walay pulos, nga ginapamulong sa mga tawo, nagahatag sila og husay sa adlaw sa paghukom. Okay. Salamat kayo. So, ingon din ikson sa pulong sa tong Ginoo sa 12, versikulo 36, nagulang po ay kini sa pulong na walay pulos. Kung sa man ang pulong na walay pulos, nga nabang nagtuo ka na murag wala lang, bigawas ka sa imong dila, wala sa imong una-una. Pero matod pa sa balaang kasulatan, magahatag sila og husay sa adlaw sa paghukom. So, na-record yan na ikson.
Narikod na dito sa listahan sa atong Ginoo kana mga pulong nga mga walay pulos, mga walay hinungdan. Nagtuota na okay lang. Wala man tutuyo ha. Ato ra nabungas tong baba kanang namangoy mga gitaw nila og kanang imubang andan ba manirisim na munay saga nimong malitok siyong baba. Mga walay hinungdan. Pero di ay ang tanan maghatag og husay. So magbantay ta. Di ako sa Colossians 3, versikulo 8, matod pa niya sa English, but now you yourselves are to put off all this anger, wrath, malice, blasphemy, filthy language out of your mouth. Sige nga niya. Apan karon sa likway gayod usab ninyo kining tanan, ang kasuko, ang kaligot-got, ang pagkamadino uton, ang pagsipala, ang pulong nga wala malaw-ay gikan sa inyong baba. So, ingon pa din ni Apostle Pablo, unsa may atong isalikway igsoon kanang kasuko o namay kasuko igsoon nga dili ta makasala kanang ingon nila nga be anger but be sin not. Pagkasuko ka mo pero ayaw mo pag makasala. Pwede din na masuko pero dili ta makasala. Naay mga nasuko pero nakasala sila nga naman. Nanaman dito ang mga dili maayong mga pulong. Sa tuwa pa na, mga foul words. Mga pulong na dili maayo. Isalikway ang kasuko, kaligot-got, pagka madinauton, pasipala, kanang pasipala, blasphemy, labaw na naigsoon sa Dios o imong i-blasphemy. Maghimo kag maghatag kag mga butang, mga pulong na dili maayo, na matod pa maka unsa na igsoon maka blasphemy sa atuang Ginoo. Usa na kada ko nga sala mga pasipala kanang sama panalitan. Kato na ko nabasa nga tracts o nga una ako noy amahan nga langiton na anak na ko noy inahan o God the Mother. Una igsoon himuon mo na nga murag blasphemy na siya. Himbuan ni butang-butangan ni mo nga ang Dios na ay asawa. Kaya na siya ay anak. Kaya na sa pausa ko ng kapamilya na yamahan, ay anak, na apoy, inahan. Dili na nagso ng hulagway. Nga naman, tungkol kay, dili ni mo mahimong ipakasama ang Dios diya sa tao. Kaya ang Dios igsoon, walay sinugdanan, walay katapusan, all power, siya gamhanan, walay butang at dili niya mahimo. So kung manganak siya, atong pa diya sa balang kasulatan, iyang ipanganak nga itong Ginoo, walay imposible. Muna itong makita ang mga kaigsoonan. Ang pulong nga malaw-ay. So, muna yung igsoon ato ang bantayan na di, bisan pa kung tama suko atong likayan ng pagsulti o dili maayo nga mga o dili maayo nga mga pulong. Diya sa 1 Peter 3 verse 10, oh, salamat sa pagbasa. So, if you love yourselves, kung ikaw na hibugmas na mong kaugalingon, kung sa imong buhaton, magtanaw sa mga adlaw, mamayo, kung imong tanawon nga ang imong adlaw, ang imuhang tuig, nindot, kung sa imong buhaton, pugna nimo ang imuhang dila. Oh, ang atong direksyon, sama sa kong ingon, usan na siya kagamayang bahay sa lawas, walay bukong, pero saga na na akong gawin, ikson, o dili na to, pugnan sa ingon ng malang kasulatan, let him refrain his tongue. Pugnan ba? Oh, anong pugnan ba? Asa pugnan? Diha sa mga dautan, huwag ang iyang mga ngapil, arong kinidili mo, sulti o limbong. Oh, kana akong dila, ikson, limbungan. Sama bitaw tong usa ka sugilanon nga kanunay na kong isgutan nga tong usa ka babae nga religyoso o religyoso sa pero sa diha nga giapnan siya Leon bisan siya ang pagka religyoso gikunis kunis siya sa Leon unsa may gibili nang iharang dila o iyang simod kay mora may nanimahong Kristohanon pero ang iyang gawe ang iyang kinaya wala may kausaban. So atong pugnan igsoon ang atong dila. Atong inom naman,
Nakita nini kini buhi ah, murag tag nagkuan ba, nag-eskwela. Oh, nag-eskwela ta. Ug ang atoang kamatayon mo na atoang kadaugan. So situate kaya diha sa tuang paglungtad atong gibuhat ang ingon pa karap tapat dapat kanang matupas Tagalog kaya-aya kanang makapahimuot sa tuang Dios aron sa inyo na tagaanta og ganti sa purong-purong nga walay katapusan. Diapon sa Proverbio 12 versikulo 13, batok pa siya ng English, the wicked is snared by the transgression of his lips, but the righteous will come through trouble. Diha sa atong pinulungan, o sa gingon diha ni Solomon, sa Proverbio 12:13, o salamat. Unsa kuno? Aduna day litag igsoon. O litag. Unsa man litag? Sa pagkamalapason sa mga ngabil. Okay, kini nato ang dila mo ni saga jud igsoon. O kaya tong hinumdaman nga tawo makasala sa pulong buhat o hunahuna. So, ya sa tumang ngabil, matud pa diha mo usa ka litag sa daotang tawo. Apan ang matarong mahigawas gikan sa kasamok. So, kung gusto ka igsoon na makalinggawas diya sa kasapok, it's better to keep our mouth shut. O, mas maayong pagkano nga magpakahilong ka para walay away kaysa nga naghangang istorya, aw, naghangpugog sa'yo. So, aron, balikayan ng away, mas maayong pag magpakahilong, patubin tayo sa kaistorya, mas maayong pagkano nang duha ka amang mo'y magminyo, kaya kung magbugno no, sila mag-away, pero tayo hiluma. O, siyempre, mga amang man. O, inanaikson. So, mas maayong pang magpakahilong ka kaysa atong ibungan na atong mga baba mahinungdan na kita nakalapas diha sa mga pulong sa Ginoo makasalata na mo ay matod pa sa Biblia o sa kalitag sa mga taong daotan. Diha po sa Proverbio 18 atong ipadayon sa pagbasa sa unahan 18 verse 6 o 7. Ang mga sa buwang, nila nga ang isda na huli sa bibig. ang isda, asa man mo na makuha? Sa iyahang baba. So ang tao po Dixon, diha sa itong mga gipamulong, diha sa itong mga gipanulti, diha po ta, makasala mo nagingon diha sa Biblia sa pulong sa Ginoo. Ang ngabil sa buwang magadala kaniya gato sa pagkabingkil kayo sa ilang eh, dili niya pungan yan dila sa agad nagyawit. So, bakit daw ngaway? Ngano man, kay sa agad na magsulti o ang iyang baba magapanawag sa mga labon. O, mangita ang away ba? O, hilumot ka, adog, dili niyo ka makakita o away. Pero o kining magabian gani, sagal daw gining yawit si Hang Simon munay gingon diha nga baga panawag o labod o dalira makita og away ang baba sa usa ka buwang mao iyang kalaglagan ah, diha ra gyud siya mabindi o ug ang iyang mga ngabil mao ilitag siya kalag sagad sa mga ingon pa diha mga tawo bitaw nga kanang lahi man ang istorya doon o kining ingon pa bitaw nila pag-iibian kanang historiador, historiador lang ka. Pero kining ang imuhang gipamulong igsoon makadaot na manawag jud ka og away ni ana. Mo na gitudlo diha sa Biblia. So, kining corrupt words. Kining corrupt naghulagway na siya og kanang hugaw. Oh, corrupt sama sa mga politiko nga corrupt. Dili matarong. Ang ilang mga buhat dili matarong. So, diha po sa itong kinabuhi, Ikson, kaya naman tayo baba, itong batayan na dili na makasunti yung mga lauay ng mga pulong, mga hugaw. Matod pa diha sa Episo 4:9, yung may magnuan na, matod pa sa English, let no corrupt word proceed out of your mouth. But what is good for necessary edification, para paligon, that it may impart grace to the hearers. Kaya ba mga saba atas ng mga anak, usahay, dili na itong pamantayan, makasulti itang
kurang word, mga dili mayo, mga pulong. Okay lang siguro kung nagpuyot ang bukid, luwa tayo silingan. Kung yan natin silingan. Diyan, na yung mga bata nga maminaw. Kung sarang yung mga kasabaan. Pero ang gipamulong ni mo, Igso, dili maayo. Dili siya makahatag o panalangin. O, masumunto sa mga bata na pagulang gantoon o istorya, mga inana. Diba? Dili makahatag o kadasig. O sige, kung diya sa ato ang pinulungan. Ayaw pagpagulaa ang bisan unsa nga pulong nga malaway gikan sa inyong bakba, kundi ang maayo nga kinahanglanon sa paglig-on aron kini makahatag og kaayuhan sa mga nagapatalinghog. Oh, salamat sa pagbasa. So, klaro kayo mga igsoon nga gusto sa Ginoo nga ang mga kaanakan niya, mga Kristuhanon, may mong takos. Muna hinungdan, kasamtang napatinis sa kalibutan, gitudluan ta, gitrenta. Gihatag ang pulong sa Ginoo aron ta masayod, aron ta makapangandam, aron ta makabantay. Dihaan ay sa tuang mga pulong, usahay, muna hinungdan nga makasulti ta dili mga maayo. Ingon din eh, ingon pa sa Biblia, ayaw, anong pulong ganing ayaw, kung mo, kung ka diha, mulapas ka, aw, muna ingon diha nga, kung sa kaway pa na, you're crossing enemy lines. Ayaw pagpagulaa ang bisan unsa nga pulong nga malaway gikan sa inyong bakba. Kung sa may isulti na to, kung dili ang maayo, pwede ka masuko, pwede kang mo, ingon pa diha, imuhang lektura ng imuhang mga sakop, mga anak nga nasipyat, nakasala, mga buhat nila nga dili maayo, pero likaya na to ang pagsulti o pulong malaway. Aron sa ingon niya na ang atong gitulguan, ang atong gisundian, dili siya ma-lockdown, dili siya ma-demoralize. Hinoon, madasig siya. Ang mga buhok, madasig. Pero kung gisundi, puro lang mga malaway, kung saan may makuha ni Exxon. Sama na ngayon mo sa gawaan, hindi ka na ko niya, kasama ko sa lupagi, kung magkapamilya siya, ang imong ibuhat sa iya, mabuibahang buhaton sa iya hang mga anak. So, wala tayo makuha Exxon. Di ta makahatag o kaayuhan sa mga nagapatalinghog. So, kung dili ang maayo nga kinahanglan sa paglingon. So, tuduan siya kung sa'y maayo, kung sa'y dili, mga nana, aron makahatag o kaayuhan, aron inigmuda ko siya, o sa mayroon na tabang, diya siyang pagtubo. We impart grace. So, ato siya na tuduan diha sa mga maayong butang sa iyahang pagtubo. Pilti tok. Oh, pilti. Karang mga mahugaw ng mga pulong. Samar niya po na na. Mga corrupt words. Related na sila. Epeso 5:3-4. Bisan ang kalaw-ayan, bisan ang pagsulti nga binuang, bisan ang katistis nga dili angay, kundili inunua, himua ninyo ang mga pagpasalamat. Epeso 5:3. Kay ang tinuod gayod baluan ninyo kini, nga bisan kinsa nga makahilawason kun mahugaw, kun tawong mahikaw, nga mao ang magsisimba sa mga Diyos-Diyos, siya walay panulundon sa kingharian ni Kristo og sa Dios. Okay. So, salamat sa pagbasa. Sa Ginoo din eh, apan pagpakikilawas, rampant na kanas itong panahon karon igsoon kanang pagpakikilawas. Gani na pa ko na nakita na kanang gikasal niya puro subay. Yeah. I'm sure Katolik to kanang may cross sa ilahang kuan atubangan. Dayon gi-declare po. Although ako makita ikso nga kitagaan ang pagtugol sa ilahang labaw na blisina na ang lalaki, lalaki, babae, babae, magminyo. Which is, ato makita ikso nga dili yun ato mabasa diha sa Biblia kaya kaminyoon. It is between man and woman, husband and wife. Kung saan nyo sa pag-declare, I now pronounce you man and man. Dili ikso. So yun din hey, apan ang pagpakigilawas o ang tanang kahugaw
Kung kaibo, ayaw niyo pakiskuti. San litira dili angay sa mga nangayong balaan? So, katakan mo ang mga balaan, matun pa, kana mga ingon pabitaw, istorya sa mga minyo, dili ko na ito hiskutan. Diya sa publiko. Labi na kung kristohano na ta, kaya naman ko yung sagat na makita, bisag babae na lalaki, kung magtapok, ang ilang mga hiskutan, ato mga hiskut bitaw na para sa minyo. Oh, di ba? Kung ito makita, kana mga pakigilawas, nagkaibog, kung sa panadiha, kaugaw, ayaw gayon ninyo pag-iskuti. Sanglit ka na dili angay sa mga nangahimong balaan. Daghan ba kayo maminaw, Ikson, mag-iskut ka ka na for adults only? Oh, pero iskuti, pulong sa Ginoo. Wajoy, maminaw kayo, mga kaiksonan. Bisan ang kalawayan, bisan ang pagsulting mga binuang, bisan ang katistis, kung dili angay, kung dili himua, ah, hinunua, himuan ninyo ang pagpasalamat. Munang itulo sa ato ang makiksunan sa pulong sa Ginoo. Profanity, using God's name in vain. Kanang ingon nila Ikson nga pamalikas. Naay mga pamalikas Ikson, pero imong igamit ang ngalan sa Ginoo diha sa walay kaposlanan. Siguro, ang uban ato, ato ning gibuhat. So, kung awerta, masayo na ta nga dili di ay maayo Ikson akong likayan, di ba? Unsa man eh kanang naay mga bahin Ikson nga makapamalikas ka pero imong gigamit ang ngalan sa Ginoo. Unsa man ah? Unsa mo na yung kalugan? Propane. To show disrespect. Imong gigamit ang ngalan sa Ginoo tungod kay unsa wala kay respeto. Oh. Mura kang nakaminos, ana. Or contempt for sacred things na mga putang Ikson na mga balaan. Muna ko nga, mag-saksi kang baka, muna ko nga, saksi na po ang langit, manginana ba? To put to a base or improper use. So, pag improper yan, hindi lang yun na siya, proper. Improper, dili mayo. Guiltless who takes his name in vain. Oh, Exodus 27. Gituluan na ta, bisan pa sa daang tugon. So may gingon din sa daang tugon sa Epeso, Exodo 27. Dili mo pagamiton ang ngalan ni Jehova nga imong Diyos oh. Sa pasipala kay si Jehova dili mag-isip nga walay sala ni atong nagagamit sa iyang ngalan sa pasipala. You shall not take the name of the Lord your God in vain. For the Lord will not hold him guiltless who takes his name in vain. Sa ato pa, na gitudluan ang tadaan Ikson, bisan pa sa daang tugon, mo may hinungdan na ang ngalan sa Ginoo diha sa daang tugon, dili ni mo ma-express, dili ni mo diha-diha malitok, para nang, usama na kitawin lang sa tetragrammaton, YHWH, puro siya consonant, walay vowels, dili ni mo malitok. Bisan bata, dili malitok. Samot ang dagko, mag-isod ganyan dagko. Samot na sa bata. Karon, ang ngalan sa Ginoo, makita ni mo, ingalan sa mga taong dili gani magtutuo. Diba? Naay Kristo sa Biblia, balaan. Pero naay Kristo sa bulungan. Diba? Gigamit nila ang ngalan sa Ginoo diha sa walay kaposlanan. Oo. Ang ngalan niya, okay lang siguro, ang ngalan ako, nganlan ko kining Jesus. Niya, religious or preacher, magwali. O niya, nga Jesus imong ngalan. Pero imong trabaho, magmaoy, bisyoso. Imong gigamit yung son, sayang na imong ngalan, ang ngalan na ibalaan, pero ang pagkinabuhi, dili. Oh, ingon ang Biblia, you shall not take the name of the Lord your God. Oh, dili na ito, gamito ng ngalan sa Diyos diha sa walay kapuslanan. Kaya balaan na Ikson. Isipan na sa Ginoo nga makasasala. It is a sin to use God's name in a common, empty, or careless manner without an attitude of sincere reverence or respect. So ang ngalan sa Ginoo Ikson, kuan yun na siya, talahuron. At kung ihipakita ang ato ang utmost respect kay ang Diyos Ikson, siya mo'y tag-iisa na mabutang. Ikaw daw, be. Diya, si Muhang, ano bang superior ni mo?
makasunti ka kag tanang dili mayong pamatasan sa iyang atubangan, murispito ka. Bisa pag naka sa atubangan siro sa mayor, gobernador, dili ka mo himo mga lakang, mga pulong na dili mayo sa iyang atubangan. Dili ka makayaga-yaga sa ngalan, sa pagsakapitan gani. Ano man, nakairispito. How about God? Na yung mga tao yung na diha sa Diyos, ang ngalan, yano-yano na silang sulti. Yano-yano na ilang gibungat, silang baba, ang mga pulong na walay pagtahon. Oh. Okay. So, ato nang ibasa diha na ingon pa diya sa Leviticus 24, and whosoever blaspheme the name of the Lord shall surely be put to death. All the congregation shall certainly stone him, the stranger, as well as him who is born in the land, when he blaspheme the name of the Lord, he shall be put to death. Mamatay din ka, patyong din ka, Ikson. Sa dahang tugon, sa Old Testament, kung magsulti ka, maka, yung ba niya, panabastamas sa ngalan sa Ginoo, sigurado yun, nga patay yun ka. Kung sa may buhaton, ang tanan ng mga katawan, tibok lungsod, o tibok nasod, magabato ka niya. May go, kita ko sa kasi, Gulayat, literatura, gani siya ni David, o usalang kapato, gamay lang kapato, patay ang gani. Sa muntay, so kung usaka, tibok katilingban mo, bato, sinuha, usakay, dalatan niyo, buhi, patay, ginigson. Sige mo niya. O katong nagapasipala sa ngalan ni Jehova, pagapat yun gayod, ang tibuok nga katilingban, magabato kaniya, maingon ang sa dumuloong, mauusap ang sa molokyo, kung pagapasipalahan niya ang ngalan ni Jehova, pagapat yun gayod siya. Pagapat yun gayod siya. Muna Ikson, inana ka pindikito sa daang tugon. Makadungog lang nalay tao nga makadungog ka ikaw nagsulti kag dili mayo ng mga pulong, patay din ka. Oh, ang tanan, tibo ka tilingban, magabato ka niya. Bisan pag ito mga dumulong na diha na tao. Oh, namagoy mga dumulong pa, mga strangers. Pero diha sila na tao, pero wala diha nagdako. Oh, dito sila yung nasod. Kung naa sila, bato sila na naa, apin sila bato. Inataikson ang kakuyaw. O, kine, kung muna to use God's name as a means of mindlessly, kanang wala lang sa mong buot ba, wala sa mong unahuna, is expressing one's emotion is to use God's name in a profane manner. Kanang imong igamit ang ngalan sa Ginoo sa pamalikas o sa gingundiha, sala. O, oh, sama ng sala. Kaya mag-tix ka nga, OMG. Naku, nakita yung son, bihin mo na siyang litson manok. Di ba? Makita mo diyan sa pagandiyan, sa kilit. OMG, litson manok. O sana yung son ka, blasphemy. O, oh, propane. Gigamit din mo ang ngalan sa Ginoo sa walang hinungdan. Kay, kanang OMG stand for, oh my God. Oh my God, litson manok. Diba? O sana ikson ka dili maayong kinaiya. O sana siya kasala. So, aware na. Magbantay ta mga ikson, labi na nga mga Kristuhanon, to avoid use ONG. Diba? Gigamit niyo ang, kanang mga gitaw lang ha, mindlessly expressing one's emotion. Wala ba, nasya ka ba? Oh my God. Nga, gihimo na niyo mandarisim. Kanaliyok niyo, oh my God. Nga, one's emotion is to use God's name in a profane manner. Such is a sin. O sana ikson ka sa lasong magbantay ta. Labi na nga mga Kristuhanon. Ang saga na ba niya, mga millennials. Kaya ang mga 90s, kung mag-text, as kumplito pa yun. Kung mahimaw pa, napay definition. Pero ang mga, ingon pa nila, mga Jujimon, ang mga text, i-shortcut na lang. So, magbantay ta ikson kay mga natukan nga mga wala lang, pero ako rin nag-impact diya sa tuwang kinabuhi. Oh. Iyo pimisim kanang mga butang nga wala lang kang kitalong taluan ba? Mura gigamit ni mga pinaka nindot nga mga words,
Pero actually, dili dito kayo igsoon, makasala din ta. The substitution of an agreeable or an offensive expression. Ano ko yung mga pulong, mga dili, offensive. Pero, kung tanawin niyo, mabawag yan po ng halugan. Parto ko sa kaistorya ba? Isulong niya yung silingan. Yang gidadan og sundang. Sama na yung kipamulong pre nga ako daw kanang buhunggoy. Tinodi dala sa sundang. Ingon niya kumpare. Sa dili na ako, dili na na akong istorya. Ang akong ingon, nga unggoy murag ikaw. Ako na ba? Naruhan niya mong istorya. Imong kumpay akusahan nga mura ko unggoy. Sa dili, ang unggoy murag parehan niya mong nawong. Manala ba? Pero imo tanaw murag yapon Nixon. An offensive expression for one that may open or suggest something unpleasant. O, ibili niyo ba nga, murang dili ka siya, kanang masakitan, pero okay, oh, ang punto siya, iha resulta. Panginan niyo, dang, di ba? Darn, kapag-salan, madunggan niyo na siya sa mga buwan, mga movies. Heck, shoot, shucks,